kapuso, tunga-tunga na kita sa buwan sa Oktubre apan ang dakong bahin sa nasod nakasinati gihapon og panagsang pag-uwan. Base sa datos sa Pag-asa, gikan Oktubre 1 hangtod Oktubre 15, makita sa tibok Visayas ug Mindanao ug halos sa tibok Luzon ang color red ug yellow. Nagpasabot kini nga nakatala ang naasoy mga lugar og way below normal ug below normal rainfall amount. Ang mga lugar lang sa Ilocos Region ug Central Luzon ang ana sa color green ug blue nga nagpasabot nga nakatala kini og near normal ug above normal rainfall amount. Sa pagkakaroon matod sa Pag-asa, ang mga localized thunderstorms ang magdala og pag-uwan sa ubang bahin sa nasod samtang nakaapekto usab ang northeasterly surface wind flow sa northern Luzon. Karong buntaga gipaabot ang mga pag-uwan sa pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Kini base sa rainfall forecast sa Metro Weather.